Mga bis tanan. Kami dito ang pamilya Ayawan. O ako dahil si John Vincent si Ayawan o nga kumpares. Ako po dahil si Rowena Adlawan, no? Ang mama ni Lido Jairo. Kini dahil si Bibi, no? Kuan. Kini sa kaniyang sakit is kuan man ni siya. Kining biliary atresia, nagsugod man ni siya. Nabantayan na mo ni 2 months na siya kapin. Nagkuan, bali, pa-check up man na mo siya sa iyang pidya. Kay, kuan naman, kanang wala man, nagaputi na gidyan tayo ba. Dahil yelo na sa iyang panit. So, muuto pag check up na mo sa iyang pidya, kuan. Bali, gi-refer mi dayon sa gastro. Dayon, kuan. Dito namin na pa-look check up. Ay, sus. Dayon, kuan siya. Kaning, pag-abot dito sa gastro, kuan niya siya. Bali, girisitaan pa rin siya daghang kuan, tambal, maintenance, dayon. After next month, pag-follow up, wala man yun kining ang sa Jundis niya, kaman sa iyang pagkayilo, wala niya siya nawala. So, ang among gastro, kuan siya, kining nag-decide nga ipa-admit si baby kay kuan naman, 3 months kapin naman siya. So, dapat kuan ang tato, dapat sa wala pa siya 2 months makasay ng tato siya ato. Mutong gipa-admit na mo siya na kuan dinalian yun to kay aron madali siya sa kasay. Dayon kuan sa iya ang sa result sa iyang pagkuan ato niya pag open naman sa iyang tiyan. Kining kuan siya wala siya abdo. Bali wala to siya na yung procedure sa kasay niya. Kuan na to siya, bali kuhaan na lang sa kining biopsy, sample, biopsy sa yung kuan, sa yung liver. Dayon ang kuan sa surgeon, ang result man ato is kuan liver cirrhosis na yun siya. Dayon kuan, bali dayon ang advice na dayon ato sa iyang surgeon sa gastro, for liver transplant gid si baby. Ito. Bili ako. Tubusan mo. Mga ka-people, ang hira dito na sa mga bata is kanang yang pag-liver transplant dito sa India. Maunang na nangihanlan dyan kay may dakong tabang ninyo kay usog po kayo may kay sa mga needs po ni baby dyan. Tuloy po, ang pinakakulang dyan mo, ang financial. Kay, di pa dyan may kaatog India, kay kulang pa dyan. At least, namin na timitigong, pero di pa dyan sapat bitaw. So, mga dyan na nihanla dyan nga, dakong tabang, na para ma-ato na mo si Bibi do sa India. Kay, sayang sitwasyon di parang dyan na dati. Sakit kaysa mata dyan ba na makita ito yung anak na ganyan nag-suffer. Dayon, nakita po nimo nga laban siya kay gusto ko siya na mabuhay at makauban sa tumin niya. So, munang unta, kabangin mo ninyo para ang anak mapadala na dito sa India pohon. Balikan man God kuning last year kuan nag-adto gid mi og Manila kay ningayo mi og second opinion pero mao ra man same ra man ang result diri dito so wala ra gid sila giingon ang mga doktor na lain pang option niya para ma-save si baby kuan ra gid siya liver transplant dayon kuan
nang duol na sad dito sa Manila og kuan kanang duulan na mo kanang maduulan nga pwede mga pangayuag tabang bitaw. Pero wala man sumutong naguli na lang jud mi diri kay gasto na po dito wala po ni mga kuan diya wala po ni kanang pangita. Diri na lang jud mi na musog og pangayo sa inyong kuan suporta. So karon ma'am sir, ang status ni Bibi karon is gasugod na mo sa bleeding man gud atong January 12. So murag hadlok kay siya pa ito na urgent na kay siya ba na need kay siya i-liver transplant kay yang debate rin is kanang ming kana bitaw sanang grabe na kayo. So mo nang need din niya madala dito mo nang tingnan lang pwede minyo kuan dakong tabang. So kuan niya yung sitwasyon niya kuan kini siya jud kanang irritable nakita karon kaya sa langi. Dyan ay option na mo para madala siya na mo dito sa kuan sa India pohon. Ngayon lang ninyo kuan kang dakong suporta bitaw. At least kaaling kawas aning among sitwasyon karon na among na sinate. Diba? Kuan gyud pod sa karon gyud lisod gyud kayo ning sa financial ba kay kay wala gyud pod mi pareho mga trabaho nakapokus pa pod mi ni baby. Among kuan among next na plano is karon kay na discharge naman mi sa provincial ang among plano ni is madto mi sa Manila para dito siya continue sa mga vaccine na immunization kay among mo siyang ipadali jud among ipa-advance daw yung mga kuan yung vaccine kay para mapadali sa adto sa India ug asay na dapat ang among funds mga kuan na daan kanang ma-intact na bitaw para tuloy-tuloy na mo ang lakaw di na sa donors pod sa karon ako man ang walk ups kay possible na ako mo siya maka-donate to baby kay pareha mamig kuan niya kanang blood type E+. So mga karon aning kamot ko na makahatag og kuan og bagong atay ni Airo para amo po siya makauban bitaw sakripisyo niya na mga kuan ang mga among tumong ani is kuan niya si baby maulian bahala na ang tanan basta kay ang walang taga-ag normal na kinabuhi ang mga anak. Sa tira. Meron.
iyang tiyan sir ay. Dako na gyud iyang tiyan. Ugat na kayo dyan. Urgent na gyud kay ni siya nga ma-transplant kay hadlok na gyud po ni siya ug mag-bleeding na po siya ug balik. Ay, dili gyud may bawan kung kano sa mag-bleeding ba. Sige din sa kuhan. Sige din sa langi. Ilag din siya. Hilaw rin sa kuhan. Makatulog na. Sabi kay irritable dyan. Irritable kayo sir. Baby. Matabangan niya akong anak. Kay gabi gasapar niya kaya siyang kuhan dyan. Siyang dibate. Sakit kayo sa among part bitaw na ngani yung sitwasyon. Sige rin sa gilak. Ito na siyang dibate kay kuhan surok kayo na, sakit surok kayo na ba kay say mo. Hangakon po siya kay tungod siyang tiyan. Kay gadak ko. Ito, mapadala na naman si Bibi Jairo kay para maulian niya siya. Ganina rin siya kalangi dyan. O dyan siya ikuan. Katong sa MOPH, pwede ninyo to masaysay katong sa hospital. Sa nahitabuan. Bibi. Kuan katong na-admit ni first niya admit ang pagpa-bleeding man to niya no kuan January 12. So dito jud mi permiro na-admit sa MOPH dayon 3 days sad pud mi didto. Okay ra man sad pero nagpakuan jud mi nagpa-transfer mi sa NMNC sa Cagayan kay kuan man dito mas naay mga gastro mas naay mga espesyalista then in case og magkinahanglan si baby na sila mga naay kuan kanang na sila mga gamit then sa kuan pud sila og mga laboratories in kaso si baby dayon kuan naman to na discharge man mi January 19 so nag-uli na mi diri adto pagka 20 dayon pagka 22 kay ning ahat naman po siya bleeding oy. Admit na po mi balik na po mi MOPH. Bali murag 2 ka semana jud may naka-confine ito sa kuan. MOPH. Sa MOPH kay aside siyang kuan ubos yang hemoglobin Ayang plitlit po ni yung ubos. platelets. So katulog gid ni siya kuan. Katulog gid ni siya nabunuhan og dugo katulog. Salamat po may kay napoy mga butang tao na ihatag po midunot po dugo ni Bibi. Salamat po kininyo. Kung itong tabang. Pag-abot sa Cagayan, unsa to? Unsa story po ito sa Cagayan? Kuan sir katong nagpa-transfer gyud mi. Kay ay nag-advise man tong doktor diri sa MOPH nga kuan kung gusto ba mi magpa-transfer sa Cagayan kay dito lagi diri lagi daw sa Oroqueta is kulang sila sa mga equipment sa laboratories o wala sila specialist sa labor. Dahil yung mo to nag-decide mi nagpa-transfer mi din dito. Okay naman sa dito na sa kuan. Okay naman siya dito pag sa Cagayan mo to kay okay man po dito kay daghan po kay doktor mag-rounds ba. Gamay lang kulang. Para mapadala naman siya sa India para liver transplant na siya. Kung lang dyan, supporta lang dyan ninyo kay para ang among fans na need ni Bibi para mabuo na dyan bitaw. Kay sa karon
kulang pa jud mo nang ninganan yun ninyo kuan kanang dakong tabang o karong kuan pod karong February na napoy pa naigimong event ang LGU de Saluran. Gitawag na is Walk for a Cause ni Janeiro. Tapod suportaan po ninyo sa inyong donation na dako ang tabang ni Jairo na makalikomig funds niya para siyang liver transplant po nito sa India. Kapoy sa ginilak. Kakuan, katong pag-bleeding niya is suka, nagkasara man siya nagsuka. Katulang pagka, ang iya lang pagtai-tai na lang dahil ato mga 2 to 3 days, yun siya nawala. Katong ga-post mo og video, sir. Kung sa'yo nahitawa to, katong nag-viral ni mo nga, Abit pa to. Kuan na to sir, kato na tong pagbalik na to na mo, katong pagsukan niya, itong video ni mo. Diri taga-suka Ay, ko na. diri pa to din pa, bitin to din, suka na po siya Oh, dito. nagsuka sa daghan mo to. Sa imong PH. Yun, sir, may transfer dito sa Cagayan. Timing po na nakuhaan sa video mo nang upload po na okay. Nangyawat ko ito na makakuhaan. sa Cagayan, sir, kinsa may inyong gistihan dito din. Kuan sir, kana pag abot na mo dito sa NMMC, dito na gid mi kuan, dito na gid mi taman sa ma-discharge din. Pagka-discharge na mo kay naman siya igaagaw dito sa Carmen, dito mi nagstay og isa ka gabi. Dayon mo to nanawag mi ni Mayor Insik ito. May check. Ito to. Sobrang siya ba? Ikaw, istorya. Katong kuan. Nakita man mo ni Mayor, di ba? How about sa gasto dito sa Cagayan, ma'am, sa NMMC? Kuan sir. Libre mo dito Libre siya. na wala ra man mi billing po dito na Kay billing ra sa public ko na siya kanang nobiling na dra. provincial ra man po siya. Provincial Type ito. nga, kuan. Provincial din, kamusta man to? Okay ra mo. Okay ra pod sir, wala no billing ra sad mi diri di po sa Kuya Salamat. Buyag na okay ra di po diri sa provincial siya ikaduhang admission na mo. Salamat po may sa mga nurse ug doktor bitaw ito sir sa provincial kay Laprong gi Kuan mo at po sila imanan mo po laban. asikaso may good pod. Despite sa walay gastro bitaw dire sa tuwa pero iladyo kilang giatimanan bitaw klaro po na gidapatan po nila kuan. Pod nila sa baby pod. Dugay din may kay kuan din may 2 weeks din may kay monitor di tarong laba kay lisod pa kay gi-discharge si baby na di pa okay masimunsa pa lang. Munang bahalang magdugay sa ospital at least ang bata makuha na bitaw siya. Safety lang bitaw siya. Kay karon kay gasugod naman sa bleeding manggod gignami sa doktor na once na magsugod ang bleeding kuha na daw magbalik. Medyo man kinakadlukan kay Di man gud may bawaan o kanus siya mo kuan na pod mo bleeding. Karon, sir, unsa may mga limitasyon niya sa wakanang daghan na pong maintenance ni sir, daghan mga 8 ka buok yun. Upat sa medicine na apil na ang kuanan niya, vitamins. mga vitamins. Sa para sa iya ang kuan. Dari sa iyang tiyan. Tagaan mo po sa gresita po sir kanang kuan bitaw. Kanang pagpagamay og tiyan. Kanang giihi. Pamalapan da. Ang medyo niya na jud is Transplant ra gyud ang transplant ra jud kuanan niya. pag-asa ni bataan para makuha niya siya pagawan sa na normal na kinabuhi. Wala man. May ani din na experimente jud. Langi. Irritable jud kayo. Wala naman na matulog na. Munang
Bali, karong Sabado mo atuay na may kuan Manila kay dito na namo ipahuman si kuan si Hero sa mga yung vaccine kanang sa immunization kay sunod kay jud. Kaya adisir mo kun makaadto sa India need jud manon ang immunize ni Hero. Munang ipa-advance dapat 1 year to na yung mana pero need jud ipa-advance lang kay para madali siya dito. Diyan sa donor spot, unang ganit po dukuan, magpa-work ups kay para kung compatible bitaw ni kuan, ni Bibi. Pili ra sa mong duha o kisa, pero kung possible mo dyan maka-donor si Bibi, is ako madyad kay Same blood type. same blood type na may. Ako, willing yung ko mo kuan. Bunit og kuan ni Bibi kay para lang masira na siya. Wala naman. Guys, siya. Sakit. Napasalig ba po ang mga doktor, sir, kung ma-transplant na away assurance? Naman sir. Kay sagara na natural ito sa India kay daga naman ang mga successful na nakualitaw na operasyon na dito. Successful man po buyag ilang operation ng pag-transplant. Nag-aalam, dubang ko sa kaya. Wala na. Muna yan na din niya kuan ang dagang tabang para mapadali ang mag dala sa Hero dito sa kuan sa India. As of now, sir, unsa yung financial status ninyo based sa mga nangaba? Igo na or Kulang pa sila eh. Kulang pa dyan. Nagkuhan po din nag-post mo dito po kay para at least dito na makalitong. Siguro update sa Facebook po. Update ko na po ni Ligairo. Mga ubang bisyo. 8 months na. Mag 9 months sa karong kuan, karong 18. 18, February 18. Dapat mo wala pa 1 year na makuha na siya liver transplant. Transplant tagal unta ni siya. Kay kanya siyang sitwasyon ron need kay jud kay urgent jud kayo kay bleeding naman. Kasi ulit na yan yung December 31, tawag ng mata. Kalit jud bagsak yung kuan, yung lawas. may pagkaon, sir? Kuan ra mo kanang mga Ginagmay ra gid Gulay. siya ipa-blend lang namo. lang namo. Yung pagkaon pero ginagmay ra lagi mo lagi siya maglangi-langi kay di man siya gid mabusog ba. Kulang-kulang. Bayon sa iyang kuan pag didin niya ginagmay ra sad kay mapungahan man gud lisod na. Kalikayan nga kuan dili pala malabian. Wala man nang gala.
sa ko, katago na siya. Lalim ay, gilalim mo. Ang kaan na doon. Bilar, kahaba, ano pa lang. Para sa bata. Kung pwede lang ang kuno na. Yung dili god. Nangga na. Sige na. Unsa mensahe nimo sir sa 700 ka pin nga garantaw nimo karon? Mga ma'am sir, unta. Tabangan niyo akong anak para kami makalikom sa among financial nga need ni Janeiro. So, nangayo ko ninyo dakong suporta. Ginagmayng tabang nyo, ug malikom na mo na, dako na kinadyan. At least karon kami na katigom-tigom naman na pero di pa di sapat dyan. Unang need to di kinamo makuan. Maka dagdag og para sa hero kay Pero ipakita og utro mo ang Ito yan. Hiling ko lang na siya. Gira ka Facebook sir? kana lang siya. Ay ipakita sa private. No, green na kayo, adlok kayo. Nya init ta po kay niyang lawas oh. Ulukit. Wala na. sige katusok ko na siya. Ay, patulog na. Mali pa, sir. Okay na. Salamat mga ka. Last week. Kung mas music ka niya, music ka. Ito ba ikaw na? Message ni ma'am before ta mag-end sa account live. Kuan. Sa tanan, no, kaning padayon gyapon mi manugtog sa inyong kasing-kasing. Para magakuan si Bibi. Kaning kuan. Ora gyud ni among pamaagi. Para makatigong mo yung pants para ni Bibi para ano siya transplant na puhon. Mga ayagya po ni sa inyong daong suporta o paghampo. Unta kaning suportaan niya po ninyo. Daghang salamat. Isa lang yung kuan, among gusto niya is ma-okay si Bibi. Mao dyan ang ginampo permente na maulian dyan sa jod. Tapos, para di na siya magkuan, tapos di na siya mag-suffer siyang kuan, siyang debate. O kami gapaday na dyan po may kuan. Kana nga supportan ninyo para mapadala niya naman siya dito sa kuan sa India mo nang butay ang mga plano o apila po sa inyong mga pag-ampo ng akong anak para sa iyang kaiyuhan. O salamat ninyo mga ma'am sir.